Hi mga gahi, maadjong gabi Karon ang vlog karon direct na nang upload kay happy tam pizza Jis December 10 kanang pasalamat sa injuhang pagsuporta ng happy tata mo abot og 150,000 subscribers din sa YouTube. Mga gahi, manghatag mi og 5,000 pesos sa lucky winner. So magpili og makadawg og 5,000 pesos kay dako jud mi pasalamat ninyo kay ug tangod ninyo di may moabot og nga ni kadaghana nga subscribers. Thank you very much labi na sa mga full watch jud sa mga video, mga sulit mga kagahi, daghan kadtong salamat. Anda. Ang kuan guys, ang mechanics ra is i-share ra ninyo mga video sa imong wall. Daghiman mo kog mechanics das ni Agi. So mo ni nag-updated nga mechanics kay happy tag pizza G's. Anda, kulpak na. So i-share ninyo mga video sa imong wall. Anda, subscribe ka dapat sa channel ni Florami Bulana o naka-follow po ka sa Facebook page ni Florami Bulana nga Florami B. Mawara na si Zay, mawara na i-share nga video sa imong wall, Zay i-post to. Ikaw ray bahala sa caption o nganong ikaw dapat nga matagaan sa 5,000 pesos giveaway ni Dalton. Bahala na mo kay magpili ra ko sa injuhang mga kanang mensahe. So, ang inyo pong i-comment dani, ang inyo i-comment dani nga video is ang inyong caption sa inyong pag-share sa Facebook. Para adto ko mopilog kinsay pinaka madamdamin na malain MK na kuan. Malain MK na kanang suliran. Hindi nang suliran dahil na malain MK nga kanang caption ba ug nganong ikaw dapat tagaan sa 5,000 pesos. So, that's Dalton dali. So, don't forget nga i-share ning video kay mo ni ag kanang sa tawag dana mao ni ag kanang naman ay kuan sa Bisaya ganghaan na para makasud mo mao ni ganghaan imo ning i-share ning video sa imong captionan ato sa imong Facebook page da i-comment dana sa ubos ag injuhang caption para makabasa ko og kinsay pinakamadamdamin apil na lang pud ang injuhang GCash number pero ayaw mo pa scam pero di ni ibot ang injuhang GCash number okay ra kay mo kontak ka pud ko ninyo pero katong haniti mo kuan sa scam, haniti mo pasikot-sikot, pwede raman dyan iba't ang injuhang Gcash number. Kaya mag-post mo tag Gcash number, daghan ka dyan mo, kanang mutawag, mga scammer nga na. So, katong di ka dyan aware na mailad sila. So, aware na ka na, pwede raman mo ibutang na, para na mo, ang ibutang ang mong Gcash kayo. May manawag na mo scammer ang mga kabuangan, kay among huto nagalhang oras na mo, kaya din sila makascam sa lain. So, maura to guys, sa pa ba? Basig na pa ko nakalimutan. Rag maora to, follow rag ang Facebook page, i-subscribe ni ato ang YouTube. Maora man. Ganana naka-subscribe dyan. Naka-share kada ani nga video sa imuhang Facebook page with madamdami na caption. Di man gud ta maka-comment og screenshot ani sa ko ano. Di ta maka-comment og screenshot. Ay, nga na raman para makahibaw ko nga imong gi-share sa imong Facebook. I-comment tagi mo ang Facebook name. I-comment mo ang Facebook name mo. Ano naman na, ayaw na lang i-comment yung madamdamin nga kuan dari. Ang inyong Facebook name ra. Ani sa ubos. Para tanaw na sa inyong Facebook. Isa-usaw na nagtanaw. Bahala og malangan ko. Total pizza G's pa man to. Taas-taas ko ang panahon. Hoy, nga ba kasi na makikit-kit na na. I-comment ang Facebook name ninyo sa atong video dani. Tanaw na og naabas sa imong wall. Ang imuhang madamdamin nga kanang pag-state dana og nganong ikaw ang dapat makadaog sa 5,000 karong pizza G's. Kanang pizza G's guys, birthday na ni nanay. Birthday na ni nanay. Mora to guys. Thank you for watching og apil mo kay sayang basinday og kamo, di ba? Pilay pad sa amo. Don't forget to share this video. Klaro ba kang ipang istoryang balikon din number 1 is kinahanglan nakasubscribe ka dan hingahang YouTube channel. Agay labay ton. Nalibang ka. Number 2, naka-follow ka sa ang Facebook page nga Florami B. Number 3, i-share nga video sa imong Facebook timeline with caption nga damdamin nganong ikaw dapat makadaog. Number 4, i-comment ang imong Facebook name anhi sa ang video ani sa ilom kay tanaw na inyong Facebook name na i-search na tanaw na naabas inyong wall ang gikuan para makahibaw ko nga nang inkuan ka sa mechanics anja harakang kontakon para ipadaagi mo hang daog ug ikaw gali na kadaog. So, nga mo kontak nimo nga Florami B
or Rami Burato nga page mo na si Jai legit wanay lain. Ora na iahang ko ang Facebook daw. Pwede po kaundoy Dwight page no kalan, ora na amo ang account. Nalibang si Dalton pasensya na yung nag-agana. Basi sa kay basig nay gusto mo tan-aw ni Dalton. Nga Dalton na. Nga pag human og kaon nandiya kay kalibangan man grabe ang mga galaton dagana ka adto kay ikan mo gud minanglakaw gani na mga kagahi dito Miss Family House. Kaya po kay asikaso ba dito ko sa barangay kay nanta ko ipatawag. Agang ipuno pa na masikaso pero sa dinaraman na importante makakaon gyapon ko pasensya na mo na high blood mo tanong nang nang kay bis ka na ko na high blood ko makakita sang nga lain mo bag nakuwangan kungaw. Kapag siya nagutong. So, mawala itong nakakahi. Importante, nakapalo ka sa mechanics kaya aron makaapil ka. Bye-bye. Sakay si Dalton na ginalibang. Papanghipos ba? Karon running video na himo. Karon ni wala ni edit-edit. Itsun ni post. Baala ng video ni. Ano naman ka? Sumangil ba ka? Nagpapansin ba kang nanay? Nagpapansin. Ay, mo inom na kag-water na. Sa pagay-sakay. Manani ka inom mag-water di. Ay, bagtugay nagpaago-ago. Wa mo di ka inyo mag-water di ay nga akong baby. Unsa ba nakaliptan mang nanay naguna. Ay sabi ha. Naguna-una lang mas nang video dari wa pa im nag-water ag baby na ho. Uuja pa ni ang baby. Ag kari ba ang ibutang dari ag Wilkins kay ara man kadako ag galon sa Wilkins ja. Kajabu-jabu man nang ibutang sa dadto. Matoy ahang pa. Luoy laman kay imnon man day water. Oy di man mo ilam mo makaninom mag-water ganina inom. Inom sa water. Inom sa. At panihapon ni Dalton karon guys, squash o potato. At si Undoy busy dato nagluto si Undoy og kasag kay nakapalit mo kun sa kasag. Pila kilo day 150 brato ra di ay. 250. Lugag batoy. Inang ba water kay hindi ka mag-constipate naka? No? Una na diha ron. Ug dai ka. Oy guys, ato bang paabton og 8 minutes ang itong kuan di adre kay kuan di ha. Kapag sa 8 minutes na ito ang video para valid po siya sa i-upload. Bahalag ba edit-edit. Arangin lang naman sa sang maong! Magbuha naman eh! Yung palit niyo, ang pagsabot na ni Doy ganina, ning kung magkuha, tag-ingan niya. Abi kung madaanan natin ka na makakaon si nanay, karoon pa manit ang hapon. Nawa akong pagkalit. Ha? Nawa akong pagkalit. Oo, dugay magupili sa gihatid. Kaon tapos na naigngani. Tapos magunik ko ang ka ng sweet corn, yellow corn. Yulang tapos na naikakanin ito nga nasadra kay ugma upuan na amagali baligja masing lain maka balikit uli yuul maayam tapos na naiga dahil ang giluto guys Dalton tang hapon nga pa isa sa kanang ijahang milk storage kay para man ipamahaw ni dat ugma para na isa sa freezer nga do pagpagkaan ayon na kay daghan nato na ka nagurot diri na Kailan mo lang ako biko? Kubiko. Sa pagtuon niya. Sa pagtuon ni mo. Graba? Bunbun kay kubiko? No? Sige, pangahon. Bye-bye na tun. Bye-bye guys. Mara to'y hang todo ninyo karon. Kay, wako ka-edit sa mga vlog mo nang wako'y upload nga ka ng vlog. So, mara to'y todo ninyo para paibaon pa. Hapit ng pizza G's. Pagtanaw na ganina sa kinang palinda. Uy! Pizza City naman di ay. Karong G's. Domingo ba dyan ang G's? So, mga gabi na tadana kay na may gamay nga pahinungod sa birthday ni nanay dana so mudo mo na nagpamilya sa hinay kadug signal dito anja pero before na siguro mag 10 ako nang piliun ag winner so apil mo karon dadyon kay arong apil mo pagpili na kay basig Sabado ra ko taman mo kapili na pizza no bira kay pizza G sa gabi mag-announce mo nag winner ug na imuhabol og pizza G murag di na mapil kay busy na ko lang pizza G so pizza no finalize na ko dana magpili na jud ko dana ginsa so na ko napilian sa katong una na nga mechanics nja o naagihapon si Jai entry dana ikaduha na nga mechanics si Jana Jai winner dana Sila ka entry? Ha? Sila ka entry? Saragad ka entry Nag-no entry? why entry etc. Kamusta man ka doy? Ano nakabulingit man ka? Disamos daton katunong ganina. Promotor. Ha? Promotor? Ano kas daton doy nga moingon man sila nga liwat ka dinimo nga og sinanay pi musulti. Ingani majigang naong kunog gamay pa ko. Da ko mo shot pwede mo dun nga naon jud. Ano mo mga tawo liwat kuno nimo nga ang mga taos ang mga moy medyo puraming gamay. Ano man dinala liwat Basta hindi ako, basta ni mo ani.
Kay ikaw rin sayo, imo ha pagdi. Imo makana. Imo. Imo makana. Imo lagi. Imo makana. Buhok palamandaan, bastos ka. Buhok pala man dahil murag bubo. Ano buhok? Murag bubo buhok. Murag bubo. Uy, nga naman imong nang sarap po na kang kaya kay ano kubasa sa imong nang bansot ang gana. Ano na, ligo ulit ako na. Sige. Away sa diha karon makaligod yung tatoy kay busog pa. Ay guys, mara to guys. Thank you for watching our video for today. Ngaman tinira man ni kay wa edit. Bye-bye. Bye-bye dun. Bye-bye. Tonto na. Bye-bye. Yeah. Magpapunit na mo na. Good, magpaligo na.